Ulit na yun. Balagway kwarta. Basta balagway kwarta. Muna yung nga pubilay. Pubrigil. Pubrigil mo kamay. Oh. Muna ako isa ka ron. Muna ako pa isa sa padray. Oh. Ano? Muna kitawag ko public hilas. Oh. Ba, kuha ba sa de? Kuha. Atong ugban. Ano ay bagi pang kumpra karon ni? Oh, muna na. Akong pang-kumpra si Saro City. Dalam daw tayo mo kung sa card. Ano, lisano pa? Ha? Lisano wala to? Tapos sigli niya no. Sulod balik ka. Ano ba ito kasulod? No, QR code. Asa, wala man. O bungita mo ko lili ako lupot. Telefon ito. QR code. QR code sa lubot. Oh. Ayan, yaga QR code. Apreso ya mga ano. Bitaw. Dali na ka mag-unboxing pa ni mo na yan kinungka. Mga sa ta kay gutom kayo. Di na. Ang tindahan oh, huwang-huwang na. Huwag na. Huwang-huwang Wow, tayo. tara. Oh. Wow. Burrito, Sama na. Abli ba, abli. Kasi paborito ni Mami kaning violet brown. Dili, barbarian. Ah. Pareha kita may Yeah. barbarian. Kaya mo mga barbarian. Lagi ang barbarian kay murag kuan gatas ba. Kung gana ng Unsay barbarian di ay? Wala gitawag ko po lang. Barbarian. Ano ang ganahan? Oh. Nanay. Kaya mo. Canvas. Tama. Naguan na do eh. Oh. Wow. Canvas. Oh, di ba wala na ko kikyan mo ta, gimatik na ko na rawa. Pagbulan na ko. Langaw eh. Mo. Yan na ako pagbulan to. Mo. Ana ba? Oh. Nagbata nito. Dili lagi na siya barbarian eh. strawberry. Barbarian. Strawberry ni? Kasi Yeah. to gede lord eh. Yung birthday. Hmm. Amang gibalhin among salad res gawas. Pato. Kanigikan sa buhol. Diyan mo sulod. Diyan ba ito ma. Tulog eh. Na. Oh, bili ni. Sige. Dai yan dagdag. Say may pangkumpra daw. Kaunsa? Kaunsa? Haluag-luag rin taon siya nga nausap. Minta na di na kaigan. Simple tip. Easy ba? Paman. Dito ba? Busog naman ako. Iba po yung... Gano. Sige na. Nag-snack na ka dito daan. Nag-isa ko na ko daan dito. Yeah. Kagaduhan na mo na kahimot ko. Lapan nga sila ko eh. Wala gyud sulod. Islot, ilan na na yung style. Bili na dara. Sugar ah. Ay? Yan na lang eh. Dar! Tulog eh. Tulog, karoon ba na kaulit? Tulog. Ay, murag tsakoy. Yatag na niya. Sige, parang
Ablian. Ayo. Uy, larga. Pwede makakadunat pa. Tisyo. Ako ko nang braman na kung inom ba, ginagmayra. Pakit. Tatata. West Tracker. Ginagmay lang. May kapital cameraman. Mga spicy. Spicy. Tatata. Kami spicy. Nahulog naman akong ikaw na akong nagkano. Ran. Pisaw nga bro. Bro. Kanton nga laki. Laki mi. Kanang giputo. Shampoo. Babs. Cream cell. Muy. Keratin. Gold ba? Gold ba? Oh, sunset na pink. Oh. Sunset na green. Oh, brown eh. Oh. Yan, nakita na ko na doon. Oh. Wings. Lo katuntang orange doon. Wala isa wings. Play orange. Kaya. Ano eh. Wak. Pila ka tayo, tulura. Tulo ka tayo kaya kapital kamera. Ano eh. Chocolate. Parera, lang presyo. Parang gusto. Ano siya mo na hapis robot. Pants, unta to. Baby. Pants. Ay, weapons. Ano siya? Mulai ka po na eh. Wala. Ay, episode na ko. One. Bakaw. Muna akong manahapon ka rin. Bus-bus na. Eh, nagtulo. Tulo na. Isod ba? Saan ang blapad? Isod. Ano eh? Baka kaya po nito eh. Dito mas baka na din niya. Ano? Pudi mo. Ya, uban ba nga ako nga napalit. Naka niya. Saan na? Awa na. Sure na ni me. Take. Sure na ni Ndarski. Gandardar o Gandarski. Ano eh, best friend. First three. White. Marungan. Puro. Aron mo aso ang kalilo nimo na puro. Wa kay kasol imo na dakutan og puro ng kasol. Haros. Katiyan na. Haros. Basta haro. Dali siya. Ito na. Premium ta. Premium ba akong gilista? Wala ka na nang magkupra. Ano yung basura? O, na mga tinapa. Ginagawa Ayan lang. na lang pagkagat. Sarap yung scrapper. Wala. Sige, mura. Abi sa lang condensed milk sa lang condensed. Dagan mo yung klase. Jersey o jersey ra. Kuan. Durin. Kinailan na bung kagat ako rin sa. Eh, ha? Isa di sa rep ko kay. Ay, Ulan tanan niya. Kana kagasyang lugar na. ang kasya ni. Ah, iya ba. Hindi sana yung wala kong puwais ako kay Uy sa. Ako rin sa. Iya bang kasyang na may budget. Wala man din na unang ref door. Wala yun. Noon Ay, so di sa ref babaw. Dor? Oh, Mangya na niluto na.
Di. Mo. Lagi yung mga pobre ni. Ano mo? Mo. Mo. Mga pobre nga sila. Alam po ba sa kahilasan? Mga na yung pobre nga hilas. Bye-bye. Salamat sa pagtanaw. Thank you very much.